ka na tong tanan. Amen. Ang nakabaw ang Ginoo nga matag-usa na to mo gyud atong tuyo nga excited tang maminaw sa iyahang mga pulong. Nya atong andamon atong tagsatag sa kakaugalingon, labi na atong kasing-kasing nga atong dasigon sa pagpaminaw sa opening prayer uban sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Tota sa pagpanindog kung gihangyo ang matag usa sa pagpanindog niya atong ipiyong atong mata nganong ipiyong nato atong mata para walay makadisturbo sa atong paghatag sa atong nahuna sa atong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios ngadto sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagpahimugsong nagpakatao sa matag usa sa among kinabuhi nga among naangkon. Dios nga maoy tag-iya sa tanan. Ikaw ang Dios tag-iya sa tanan nga niya sa amo ang matag usa ka kinabuhi. Bisan pa sa hangin nga among ginagamit sa matag adlaw kining tanan gikan kanimo. Gihatag nimo dinhi sa matag usa sa among kaugalingon libre ug walay bayad. Imo kaming gihatagan o gipakaon o gibistihan o gipainom ug walay nakulang kanamo sa tibok semana Ginoo. Kini imo hang gihatag aron kami makaalagad kanimo. Aron mo daig aron magpasalamat kanimo. Ang iyong pulong nagsulti nga ikaw ang Dios nag-umol sa matag tao aron mo daig kanimo busa kami amahan niya nagkahiusa aron sa pagdaig pagsimba kanimo. Imo kaming gihatagag ginabuhi gininhawa aron magadaig magsimba og ania o Dios ang among mga halad, ang among mga pagdaig pagpasalamat. Ug amo kang gi-welcome o Dios sa amo ang panag-uban, din mabati namo ang imong presensya. Salamat o Dios nga magapanalangin kan sa matag usa ilabi na sa matag kasing-kasing ug mga taghuna-huna nga among kinabuhi musabot ug makasabot sa imong mga pulong nga amo karong madunggan. I declare blessing Ginoo nga sa among paghalad nga kanimo imo na usab nga giablihan ang imong trono. Aron sa pag-release og pinasahing pabor panalangin sumala sa imo mga saad. Among ihalad diha kanimo ang kinatibuk-an namong panimbaho diha kanimo lamang mga pagdaig, pagpasinog, pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So pabilin ta sa pagpamarog. Amen. Amen. Usbon ko may hapon ka natong tanan. Amen. God is good. All the time, God is good. Maayo kaayo ang atong buhi nga Dios nga naghatod nato dire. Amen. Ni ata dire mga igsuon aron ato siyang daygon pinaagi sa mga awit. Amen ba? I-try ko nog pakpak ang inyong kamot. I-try ko nog lukso-lukso. Nga ato na siyang gamiton kana nga kusuga sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Ato di siyang daygon ingon pa ang pulong sa Ginoo. Ato siyang daygon pinaagi sa sayaw. Amen. Ato siyang daygon pinaagi sa makusog nga awit. Ato siyang daygon pinaagi sa tibuok na tong pagkatao gikas atong lapa-lapa hantod sa alimporo. Amen. Ingon diri dili mabalaka kay ang Ginoo kanunay natong kauban. Amen. Hallelujah. Yes. Gamito na to ang atong mga kamot sa pagpakpak mga igsoon. Dili ko mabalaka kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan kay kanako magtipig ka. Bisan ko susunod sa mga problema, bisag mo agi kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Dios may kadaugan ako. Amen. Kaya ang Ginoo nako gamhanan, kaya ang Ginoo nako balaan, kaya ang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kaya ang Ginoo nako masaligan, kaya ang Ginoo nako malauman, kaya ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Dili ko mabalaka, dili ko mabalaka, kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan, kay kanako magtipig ka.
kusukusuhon sa mga problema. Bisag mo agi kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Dios may kadaugan ako. Kaya ang Ginoo nako gamhanan, kaya ang Ginoo nako gamhanan, kaya ang Ginoo nako balaan, kaya ang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kaya ang Ginoo nako masaligan, kaya ang Ginoo nako malauman, kaya ang Ginoo nako nasayod sa tanan. So layon man ako, lotoson man ako, basta kauban ka, makabaro gayod ako. Aduna may mga kalisanan, moagi mga pagantos, mosalig lang sa saad mo, dili matago. Kaya ang Ginoo nako gamhanan, kaya ang Ginoo nako gamhanan, kaya ang Ginoo nako balaan, kaya ang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kaya ang Ginoo nako masaligan, kaya ang Ginoo nako malauman, kaya ang Ginoo nako nasayod sa tanan, kaya ang Ginoo nako tag-iya sa tanan, kaya ang Ginoo nako gamhanan sa tanan. Yes, Lord Jesus. Ang Ginoo namo gamhanan, ang Ginoo namo masaligan, Ginoo kag Dios ka Ginoo nga tag-iyas among tag sa kinabuhi. Maigsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug hunahuna gikas atong lapalapa hantod sa alimpulo. Kung mahimo tuguti ang Dios karong kahaponon mga igsuon, nga tugutan nato siya nga manulti sa atong kinabuhi, atong pamalandungan ang mga mensahe sa awit. Ngania ang imong mga katawhan o Dios nagaduol diha kanimo amahan, nakaagiman Ginoo og mga kasakit, problema, mga pagsulay nga naagian amahan. Pandalaygon ka nga Dios nga imo kaming ipalabang kanunay amahan, kay ikaw ang Dios gamhanan sa tanan. Yes, Lord Jesus. Yes, hallelujah, Lord. Oh Dios, niya ako makadoon sa imo, di ila nagapaubos, walay lain nga simbahon ko, kung dili ikaw lamang gayon. Oh Dios, niya ang kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo, walay lain nga igabalos ko sa kada ko sa paghigugma mo. Dalaygon ka o Dios, dalaygon ka, ang pagsimba alam kanimo ra. Dalaygon ka o Dios, dalaygon ka, ning kinabuhi alagaran ka. Yes, Lord. Oh Dios, niya
buhi ko ihalad ko kini kanimo walay lain nga igabalos ko sa kada ko sa paghigugma mo dalaygon ka o Diyos dalaygon ka ang pagsimba alang kanimo ra dalaygon ka o Diyos dalaygon ka ning kinabuhi alagaran ka gikan sa kangit-ngitan ginanagan mo ako gikan sa kasalanan gipasaylo mo ako gikan sa kamatayon gibanhaw mo ako aron sa pag-alagad kanimo dalaygon ka o Diyos dalaygon ka ang pagsimba alang kanimo ra dalaygon ka o Diyos dalaygon ka ning kinabuhi alagaran ka ning kinabuhi alagaran ka yes hallelujah yes Jesus yes Lord nindot kayo ang mensahe sa awit mga igsoon mo sa Ginoo mga igsoon kay ningon dia gikan sa kanitnitan gidanagan ta sa Ginoo gikan sa kasalanan iya tang gipasaylo o gikan sa kamatayon iyang gibanhaw mo ako dalaygon ang Dios na ining kapuron mga igsoon og ato ta sa kinatibuk ang pagdayeg niya ato na gid siyang sayawan mga igsoon niya kung musayaw ganita kanang dasig kita nga musayaw amen ba kay makakita ang Ginoo ana nga dasig kay nagsayaw ang iyang kaanakan malipay siya mo ana siya nga pagkaanindot sa akong anak nga gidayeg ko niya gisayawan ko niya pinaagi siyang kusog nga malipayon di ba kung makakita tag usa ka tawo nga magbugot raglain pud nato kay tan-an pero kung makakita tag malipayon di ba mo ana ta niya nga kamalipayon ana niya oy so atong daygon atong Dios niining kapunon pinaagi sa panagsayaw ayaw gyud tiktihiki sa paghatag og pagdayeg ang atong buhi nga Dios kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi siya ang hatag nga nato gininhawa amen ba amen ato siyang sayawan mga igsoon hallelujah ang iyara o Dios ang kasing-kasing ko ani ana o Dios ang kasing-kasing ko malipayon nga modayi kanimo kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning doghan ko walay butang nga ikatandi bisan pa ang mga bahandi kay ang kalipay nga gibati sa sulod ning doghan ko musayaw ko sa Ginoo kaya kalipay nga gibati sa sulod ning doghan ko musayaw ko sa Ginoo ani o Dios ani ana o Dios ang kasing-kasing ko malipayon nga modayi kanimo
Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Molokso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Molokso ko sa Ginoo. Aniyan o Diyos, aniyan na o Diyos, ang kasing-kasing ko. Palipayon nga modayik kanimo. Kayang kalipay hagibati sa sulod ning dughan ko. Walay butang nga ikatandi, bisan pa ang mga bahandi. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Moday ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Moday ko sa Ginoo. Musayaw ko og maayo, musayaw ko og maayo, musayaw ko og maayo, musayaw ko og maayo para sa Ginoo. Musayaw ko og maayo, musayaw ko og maayo, musayaw ko og maayo para sa Ginoo. Gayang kalipay hagibati sa sulod ning dughan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Kayang kalipay hagibati sa sulod ning dughan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Mapakpak ko og maayo, mapakpak ko og maayo, mapakpak ko og maayo, mapakpak ko og maayo para sa Ginoo. Mapakpak ko og maayo, mapakpak ko og maayo, mapakpak ko og maayo para sa Ginoo. Gayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Mapakpak ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Mapakpak ko sa Ginoo. Molokso ko og maayo, molokso ko og maayo, molokso ko og maayo, molokso ko og maayo para sa Ginoo. Molokso og maayo, molokso ko og maayo, molokso ko og maayo, molokso ko og maayo para sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Molokso ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Molokso ko sa Ginoo. Moday ko maayo,
moday ko og maayo, moday ko og maayo, moday ko og maayo para sa Ginoo. Oh, moday ko og maayo, moday ko og maayo, moday ko og maayo, moday ko og maayo para sa Ginoo. Kayang kahlipay nga gibati sa sulod ning dughan ko. Moday ko sa Ginoo. Lonlong kalipay, lonlong kalipay, atong natagang tama, tanang panahon. Ikaw, O Diyos, akong kauban, ang pulong mo, kasing-kasing kumigaan. Problema ko, ako nang ikalimtan. Sayang lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Sayang lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Sayang lang ako, kay nagmadaugon ko koyo kanimo. Magmayala ako sa kalibutan, kay ang kadaugan ako nang nabatunan. Ang saad mo, doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo, karon ako nagituman. Lokso lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lokso lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lokso lang ako, kay nagmadaugon ko koyo kanimo. Kay nagmadaugon ko koyo kanimo. Yes, Lord. Thank you, Lord, nga amog yung nahatag ang kanitipugan mo nga kusog, Amahan, alang sa pagdaig, pagsimba diha kanimo, O Dios. Hallelujah, Lord Jesus. Nasinati nimo, Amahan, ang mga kasakit, Ginoo. Gilansang ka sa krus aron, Lord, dili kami maulipon sa kasalanan, Amahan. Imo kami gibayran dito sa krus. Nasinati nimo, Amahan, ang mga pagbugal-bugal. Giludaan ka, gitamay ka, O Dios. Tanang mga pagbiay-biay imong nasinati, O Ginoo, tungod og alang lamang gyud kanamo, Lord Jesus. Yes, Lord. Lord Jesus. Sukad pagkani ato nasairan ko ang kaluwasan, mahitungod sa Ginoo. Mga problema kasaluya nasugatan, apan si Kristo akong nahinomduman. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansa, para ako makaambit sa sakit. Si Kristo nga gilansa,
para ako makaambit sa kaluwasan. Yes, Lord. Ang ngalan lang yun, simbahon ka. Ang ngalan lang yun, simbahon ka. Yes. Lang yun, simbahon ka. Ang ngalan lang yun, simbahon ka. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Si Kristo nga gisakit, si Kristo nga gilansang, para ako makaambit sa kaluwasan. Yes, Lord. Yes, Lord God. Yes, Lord. Imo kami gihigugma, O Dios. Imo kami gipakamatian, Lord Jesus. Tungod na sa kadakong gugma nimo kanamo, O Mahal. Usa Ginoo ang amo igabalos nila kanimo, Lord. Mao nga paghatag og panahon para sa imuha, Ginoo. Lord Jesus, thank you, Lord, sa imo pagkamaayo, O Dios. Imo kami gipakamatian, Aman. Tungod sa imo dakong gugma kanamo, Lord Jesus. Gihigugma mo ako, ipagkamatian mo, diola mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo ikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos. Gihigugma mo ako, gipakamatian mo, giola mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma. Ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos.
kanimo lang ako mag-asali. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako mag-asali. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako mag-asali. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako mag-asali. O Ginoo, ikaw ang kalipay ko. O akong Ginoo, giluwas mo ako. Ikaw ang kalipay ko. O akong Ginoo, giluwas mo ako. O Diyos, yes, hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Salamat Ginoo sa imong dakong gugma sa among tagsatag sa kinabuhi, Amahan. Thank you, Lord God. Na wala kami laing masulti diha kanimo, Lord. Ang imong pagkamaayo nga Dios, Amahan. Sa tibok simana, Ginoo, imo kami giubanan. Bisan asa kami ni adto, Amahan. Kanunay kang anaa, Lord. Makasiguro kami diha kanimo, O Dios. Diha kami kanimo mo kumpiyansa, O Dios. Kay ikaw ang Dios gamhanan nga matud pa sa imong pulong. Bisan asa ka mo adto, pabantayan ko ikaw sa akong mga anghel. Thank you, Lord, sa imong mga saad sa among tasatag sa kinabuhi, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga ikaw ang Dios nagpanalangin sa matag usana mo, Lord. Og imo na usab kaming gidugangan, Amahan. Thank you, Lord God. Lord, nga digid na mo pakiyason ang pagpasalamat, pagpasidungog diha sa imong buhi ngalan, Amahan. Kay wala gid mi mahimo, O Dios, kung wala ka, Lord Jesus. Kung wala ang imong tabang sa among tagsatag sa kinabuhi, mag-unsa man mi, Ginoo, kung wala ka. Busa, Ginoo, dalaygon ka, O Dios, sa tanang panahon. Kanimo, O Dios, ang mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Ang tanang mga anak sa Dios magaingong, Amen. Mga igsuon kanang ari mamungko ato tas pagpangmungko niya ari ta sa kadaugan, dili lang kay ang gihatag sa Ginoo nato usara ka tawo gitagaag kadaugan. Kitang tanan bisan unsa pa may pagsulay ato nagian nga kalisod naa gitay kadaugan. Maginagmay man ngadtos dinagko bisan sa may natong panglawas, di ba kadaugan naman na. Nya ang kining mohatag na tog kadaugan bisan pa man sa pagsulay nga iyahang nagian, kalisod, kalipay, pangandoy nga mapakyas, mawagtangag paglaom. Unya, grabe kayo ang atong Amahan nga mohatag og surprise ba? Kay dili man na kanang makaingon ta nga wala ni pag-asa. Pero ang Ginoo na day mo pahimutang nato, makaingon ta nganong naabot ni. Dili man ang kanang gihatag sa Ginoo nato nga tungod kay bahalag di ka maning kamot, itagak na lang nako nis langit. Kung naa na siya kanang silbing pamaagi ba? Nya kining ato igsoon nga mahatag og kadaugan, wala niya damha nga sa kadugay sa panahon nga iyahang gipangandoy maabot di ay. Ato tada sa kadaugan sa igsoon nga si Marvin.
Ato pag yung palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa to igsoon. Excited ba ta nga maminaw sa kadaugan nga gipasinati sa Ginoo sa iyang kinabuhi? Amen. May hapon. Salamat sa Ginoo no nga nagita direta na nagtapok nga ato yung git tagaan siya panahon bisag pipila lang ka oras. Salamat sa Ginoo. Ang kuan nga kung kataugan labi na sa kong pamilya. Salamat ko nga tagaan mo magpanglawas. Labi na sa akong lisensya nga na dugay na akong gipangandoy. Lukat ko sa unang SP, wala gid hapon to napakyas. Nang expire. Kaduha gito. Imbes rinyahuno na. Wala kay tungod kay apike man pos kwarta. Pero nindot na nga dili kita mawadag paglaom. Kay sa akong nakuanan na pasalamat ko sa Ginoo nga akong lisensya na nahuman tungod po nila ni pastor. Gihatag is Ginoo na. Salamat ko kay itong paglarga na mo nga pag-uli na mo sus yung kuan yung migyon upat ka series among gipara wala gyud me hununge mo ko nga kaanak ko nga sus maintag na idam na sakyanan ron nagbiyahe ulutanon sa carbon sus wala gidamha gyud nga niagi man si Linigar amo to nakasakay gyud me abot yumi dire. Ya, salamat Diyos Ginoo. May hapon. Nya kaning arita sa halad kanta sa Dinoyos Pamilya uban ni Marvin og sa iyang pamilya. Praise. Hello. Kuan. Dito sa kanimo lamang kami mga alagad kay ikaw ang ipadala sa amahan o Jesus salamat sa gugma salamat sa imong mga kasakit salamat sa imong mga pagantos salamat sa among kaluwasan sa pagtubo
sa Ginoo sa mga mensahe sa pag-awit nga awit ta sa atong buhi nga Dios. Ug karon ari ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo og dili na to sayangan ang atong pag-ari og abrihon ta atong kasing-kasing og atong itanom ang matag pulong nga pinaagi sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Pagpaka na to ang buhi nga Dios. Okay. Mayong hapon no, nindot kayo ang mga awit nga ato ang gihalad nga tos Ginoo. Uban gyud sa atong kasing-kasing ug uban sa ato ang hunahuna. Ang Dios nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya nimo, tag-iya sa imong pamilya, tag-iya sa tanang mga butang, Dios siya nga espiritu. Diya sa Juan 4:24, ang Dios espiritu. Busa ang magsimba kaniya, kinsa man ang magsimba kaniya? Kita, di ba? Busa ang magsimba kaniya, magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Naana sa kuan kanang Juan 4:24. Juan 24 sugod na 23 nga ingon diha nga ang Dios espiritu, busa ang magsimba kaniya, magsimba diha sa espiritu. Espiritu og tuoran. Di ta kasimba sa Dios kung dili nato ni masabtan. Kinahanglan masabtan nato ni aron makasimba ta sa Dios. Ang Dios dili nato makita, espiritu siya. Mahinungdan nga si Moses wa gyud kakita sa Dios. Tama? Pero before nako ni ipadayon adto ta sa mga pagampo. Akong gihangyo ang matag usa sa pagpiyong sa inyong mata ug atong ihatag ang atong nahuna kasing-kasing ug atong pangayoon sa Ginoo ang kaalam nga makasabot ta sa iyang mga mensahe. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo na usab kaming gihiusa aron sa pagpamati na usab sa imo mga pulong. Karon nga mga panahon nga kami makapamati kanimo kay dunay mga panahon nga moabot sa among kinabuhi nga dili na may kadungog. Busa amo kang gipasalamatan nga samtang do na pay kinabuhi kining lawas namong gidaladala nga gikan kanimo. Imo kaming gidasig sa pagpaminaw sa imong mga pulong kay diha sa imong mga mensahe masabtan namo unsa gayoy katuyuan sa imong pagbuhat sa among kinabuhi. Busa amahan, salamat Ginoo sa imong pagdasig kanamo ilabi na sa matag pamilya nga niya karon. Amo kang gipasalamatan Ginoo. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin sa tanan nga imo makatawhan nga makadungog makabati ibin o Dios sa imong mga silingan nga diin nakadungog makabati sa imong mga mensahe. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Ang tanan mga ka-Kristohanon mayong praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kanamo yatang praise the Lord ang atong gidaig ang Dios. Hallelujah. Kanunay natong gidaig ang atong Dios. Gihimaya nato ang Dios. Ang sa to? Juan 4:24. Unsay gingon? 24. Juan 4:24. Ang Dios espiritu. Ang Dios espiritu. Busa ang magsimba sa Dios, magsimba pinaagi sa espiritu o kamatuoran. Ang kamatuoran, Juan 14:6. Ang kamatuoran si Jesus. Walay lain ng kamatuoran. Unya samtang si Jesus namatay siya, ug sa diha nga wala pa siya mamatay, duna say gisugilon sa tanan niyang mga tinun-an. Tinun-an. Kinsa may mga tinun-an? Katong 12 ka mga disciples, kinsa may mga tinun-an karon? Kita, ini mo tapad tinun-an ka. Ikaw ug ako mga tinun-an. Kay nganuman, maunay misyon nga gibili ni Jesus ngadto sa tanan niyang mga tinun-an o mga disciples. Ingon siya diha sa Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og
Isangyaw ang mayong balita. Ang himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Tanang katawhan, tanang mga tao. Lingay imong tapa, di ba tao na? Usa ka nga gi planuhan sa Dios nga mahimong tinun-an. Unya sa diha nga wala pa mamatay si Jesus, giing na niya ang iyang mga tinun-an. Ayaw ka mo kabalaka. Ayaw mo kahadlok. Dili lagi ta mo biyaan. Hinumdumi, magampo ko sa Dios. Ingon si Jesus, magampo ko sa Dios, aron padad-an mo niyag magtatabang. Juan 14, kung imong lantahon na diha, naasiguro na sa kuan kanang naa sa 15 hangtod man na sa 27. Basta kay naa na Juan 15, Juan 15. Ingon di Juan 14. Ako nga basahon ha para inyog yung makuha. Naaman to'y Biblia de pa dito bis. Palihog ko no katong kabalong mo basa. Para gyud masayod da. Kay mao man ni rason nga nung maminaw ta sa pulong sa Dios aron masayod ta sa Juan 15 magsugod gisaad ang Espiritu Santo. Amen ba? Muna niingon dinhi sa gani ni mabasa. Juan 16, mangayo ako, Juan 14, versikulo 16, mangayo ako sa amahan. Ingon si Jesus, mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag magtatabang. Laing magtatabang. Hello? Mauna nga, kining bala ang Espiritu, doon na ni trabaho sa imong kinabuhi. Unsay trabaho? Juan 14:26. Basaha. Juan 14:26. Mao nay trabaho sa balang Espiritu sa imong kinabuhi. Siya nga inyong ikauban nga mao ang balang Espiritu nga ipadala sa Dios sa ngalan ni Jesus magtudlo o na magtudlo unya og magpahinomdom sa iyang mga tinun-an. Kanus aman mahitabo nga ang iyang mga tinun-an pahinomduman sa balang Espiritu. Pangutana, kanus aman mapahinumduman sa balang Espiritu ang iyang mga tinun-an kung ang iyang mga tinun-an mamati sa pulong sa Dios. Kung ang tao dili mamati sa pulong sa Dios, dili gyud mapahinumduman ang tao. Ang mga tinun-an, di ba kita? Okay. Aron masabdan na to ang linya sa atong kinabuhi. Ang tanan mayong linya. Dalan. Naikanta sa una nga mga Binisaya, sa dalan nga gilaktan ko. Pero usay mo dagan, sad. Ang Ginoo maoy kauban ko, bisan lalom nga kagabhion. Mutingog ganeng kwe, dunay gahom ang Ginoo. Mausab ang kanta. Di ba? Sa una, uso man, karon wala na may kwe, no? Kay na may mga electricity. Sa unang, wala pa yung mga electricity, murag sipaw kayo, kanang sibaw kayo ng kwe. Kaya nga naman, wala may nagtukar. Karon daghanang nagtukar. Di ba? Langasan na sila. Labi na kung ang tukar mo ingong, maayo ang Dios kanimo. Hinay mo tapad, maayo ang Dios. So maghisgot ta mga kaigsuonan kaning gitawag kinabuhi gyapon. Amen. Wa may laing git tudluan sa Biblia nga ato mang kinabuhi. Okay. Ako ra ning palaon dire. Kaning natawo namang kita sa kalibutan, no? Duha ka klase ang ato rong hisgutan. Una, kaning pag-eskwela. Ang tanang pag-eskwela. Pag-eskwela sa edukasyon.
edukasyon. Maora madagani ang edukasyon eskwela, no? Basta ka eskwela? Eskwela. Dayong. Are pag abot dire, anak dayon. Graduate na. So, ang sama ni, diploma. Diba? Diri ka. O niya, karindo ha, pag eskwela gyapon ni, para langit. Kay mga tinunan man ta na, aday tinunan nga dili mag-eskwela. Ingon god si Jesus. Ingon god si Jesus, panglakaw ka mo sa tibok kalibutan. Himua ang tanang katawhan nga akong tinunan, dili tinunan ni Gideon, tinunan ni Jesus. Amen? Munang, we are disciples of Jesus Christ. Kita ang mga disipulo ni Hesukristo. Imong tapad, disipulo ka. Pag eskwela para sa pangandoy, arita, para sa diploma. Diploma lata, diploma. Diba? Muagi kag elementary. Elementary. Ako diretso ra man ko grade 1. Nya, diretso ko grade 1, grade 2, grade 3, balik na po grade 3. Nagbong man. Ang sunod, unsa man? Sam na spelling high school. Limot nam ko ani. Murag di man ni mao. Akan na, sakto na na. High school. Dayong college. Kini mo graduate man ta sa una, di ba? Mo graduate ta dire. Di ba? Graduate ta dire, graduate na po high school. Graduate na po ta dire college. Dayong isa ta maka gitawag professional. Isa ka makadawat og saktong trabaho. Kinahanglan magtuon ka. Nya dire sa elementary, naanay mga exam, naay mga quizzes, naay mga midterm, naay mga final, naay mga project. Kung na may mga project, exam ang elementary, samot na sa high school. Dire sa high school, grabe na ang daghang exam nga naman. Sa mga dalagag ulitaw na apoy exam ang lab. Agi din sila crush. Sama spelling crush mo na. Dayong sunod, there is college. Ang uban anak magmasteral pa. Pero sa college, ang uban na nay trabaho. Pero sa una, sa high school pa ko, na ko'y trabaho, nag-working student ko. Okay. Nganong ako ning gisgutan? Kay mauni linya sa kinabuhi sa tao. Dapat maka-eskwela gyud ka para makabalokang mo basa. Kay kung kabalokang mo basa, kabalokang mo sabot. Oh. Kung di ka kabalong mo basa, tagaan kag resita. Di gyud ka kasabot kung kapila na tumaron. Sakitan kag kuan, lawas. Tagaan kag dayatab. Unya ang dayatab dito pila man na. Kanus ama na. Di kanus ama na tumaron. Kasagaran kung mupopo, isa pa tumaron. Nya tagaan kag napulo ka dayatab. Unya kay tapulan kay kang mutumar. Timpintahon lang gon ni. Di ba na amay sa resita na anay? Direksyon. Direksyon ba na? Instruction. Instruction. So, hidrapugog direksyon. Instruction. O saan na instruction? O saan na instruction sa mga bride? O saan na instruction sa Binisaya? Construction? Diha katudluan kung kanus anak nimo imnon.
3 times a day ba na, once a day ba na, 2 times a day ba na. Unya kung di ka kabalong mo basa, di gyud ka kabalong mo sabot. Mo bitaw nang dunay istorya, dunay amahan og inahan nga di kabalong mo basa. Unya ang iyang anak tuwa sa tuwa dito sa Manila. Ang pinakalayo sa unang trabaho, Manila man. Karon ang pinakalayo abroad. Di ba? Kung adto kag Manila, marag ko anak kaay nato. Marag duol ra. Marag sa una kung na kay anak ka mo adtog Manila, agay garaa oy. Naay mo silingan nga dili gikag Manila, di nakabalong mo binasaya. Ingon ang iyahang inahan dahil nalibog na gyud ko sa akong anak dahil di nakabalong mo binasaya. Pila na day katuig. Niabot nag 3 katuig nalimot sa binisaya. Ya kay mao lagi kanang murag pride kay ba kay layo biya kay ng Manila. Ingon ang kuan day palihok kog sugbag bulad day. Nanay naman, anong sinasabi mo? Hindi ko na intindihan. Ingon po taon ang inahan na daan balagi ko. Wag yun, nagway ko kasabot ani. Anong gid dito karon kay gisinyas-sinyas na lang. Sugba ko nas kayo, pag sugba kinapaso man. Ni ana ataya ning ko ana kalayo ha. Kabalo day mo Bisaya. Okay, now kinahanglan makasabot ta. Amen. Okay. Tinunan ta. Diri sa pag-eskwela, ang uban dili ka graduate nga naman, ang uban diri maminyo na elementary. Elementary maminyo na. Or ang uban sa elementary patay na. Di gyud na madalag simba ko ha. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 miingon diha na maginay kanta. Ikaduhang Korinto sa ikaduhang kapitulo 5 sa ikaduhang Korinto, ang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo, ang tanang binuhatan maayog dawtan, ang tanan iya gayong pagkatumbasan niya na gingon, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga batan-on ka pa halayo ang kamatayon, daghag maayog lawas kinabuhi na kalas, ayaw kuno pagsalig nga bata pa ka, nga dugay pa ang kamatayon, kay bata pa simpre mo agi pag 50, 60. Unya kung maghisgot pila pa imong edad, 10 years pa. Kanang 20 years old pa, bata pa. Hinumdumi na gani mga bata nga natawa gani makaabot og 10 anyos. Tama ba? Muna niingon ang Biblia sa awit pa lang ayaw pagsalig nga batan-on ka pa. Daghag maayog lawas, daghan kay maglawas. Dula ni Pacquiao sa una. Perting katawa, kay nakadaog si Pacquiao. Siningkitay ang mga tao sa iyang kauban. Pakadaog na si Pacquiao, paghikap nila, nigahit na ilang papa. Iatake di ay. Maayo ka itong lawas. Now, ang uban na uban diri, aminyo na. Ang uban, diri na hagbong, na discourage, na diskurahi. Wala na mo padayog high school. Ang nahitabo na narbaho na minyo. Tama ba? Hello. Wa na gyud kaabot og college. Nganong ako nang istorya inani ni siya. Ang atong pag-eskwela paingon sa langit. Hinumdumi atong balikon ni di adiri ang lamesa sa Dios. Hukmanan na diha. Ang tanan mo yung hukmanan. Hukmanan. Sa Mateo 25:47 ak 31 Mateo 25:31 na igiingon diha katapusang hukom. Wa nay laing katapusang hukom. Unya diha sa lamisa, ibutang lang nato sa lamisa ha. Pero wala nagisgot sa Biblia nga naay lamisa dito. Hukmanan, diha gyud na hukmanan. Dunay duha ka libro. Libro sa kinabuhi, libro sa binuhatan. Kinahanglan diha sa duha ka libro mulampos ka. Kinahanglan magmadaogon ka, kay kung dili ka magmadaogon, ingon ang katapusang libro sa gipadayag, ang imuhang kinabuhi nga dili magmadaogon, dili magmalampuson, silutan gayon. Hinumdumi, duhara ka klaseng pilian sa tao, human siya mamatay. Imperno. Mao man ni atong gi lecture kani ga ato miaging Domingo no? Imperno. Ikaduha, langit.
Kanang atong makita nga nagblo, actually di gyud na siya langit. Gianggaan ra na siya langit. Pero in sa science, universe na siya, kanang kawanangan na siya, wa na say kinutuban. Magpalupad kag spaceship diha or marakit diha, wa na kinatuban pag sige ra nagblo. Wa na kinutuban. Kabantay mo ang atong mata manggod na ay limitasyon. Dunay limit. Batog kunog bungtod. Di ba kanang dagat ug ang langit murag nagtapot. Pero bisag sakay pa kag barko diha, magtuyok-tuyok na lang ka. Magsige ra gyud nagmurag nagpatapot. But ipasabot kining atong mata dunay kinutuban. Tama? Kanang langit nga gisgutan dinhi sa kalibutan dili na mao. Dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta diin wa nay dautan didto. Unya, okay. Hukmanan ni ha. Walay laing makahukom diri Dios ug ang anak. Kung dili ka ang konon sa anak, ingon si Jesus, kung dili tikaw ang konon, ang amahan mo'y muhukom. Dunay muhukom ni adtong dili ako Apan bulahan katong mga taong ang konon ni Jesus nganuman. Sa panahon nga ang konon ka ni Jesus, dili nakahukman sa amahan. Manalipod man si Jesus. Apan kinsa may ang konon ni Jesus. Katong mga taong naminaw niya. Katong mga taong nagsunod sa iyang mga pagtulunan. Unsaon man pagsunod sa tao sa pagtulunan ni Jesus kung wa niya masaabti. Munang dunay mga magwawali nga ipadala si Jesus alang sa imong kinabuhi. Bless kayo ka nga gipadad-an ka sa Dios ug magwawali naminaw ka. Kay dili tanan nga gipadad-an sa Dios nga magwawali naminaw. Ang uban na nagpabungol-bungol. Ang uban gani na nasuko. Nalain. Diba? Lingay mong tapad, wa ba malain? Okay. Dire, magtagis-tagis na sad ko. 10 anyos, 20 anyos, 30 anyos, 40 anyos, 50 anyos, 60 anyos, 70 anyos, 80 anyos, 100 kwarta. 10 anyos, 20 anyos, 30, 40, 50, 60, 70. Pag-abot 70, diri na na mag-birthday Lunes, Martes, paro na birthday. 80, 90, 100. Kwarta naman ang 100. Daghang mga tao nga diri wala na sila kinabuhi. Ang uban ang namatyan sakit. Ang uban mga trahedya. Speaking about trahedya, daghang klase. Linog, gubat, sakit, sunog, baha. Ang uban gipatay sa tao. Diba? Dunay sa balita, dunay amahan nga ang anak namatay kay gibunal. Ipatay sa amahan. Pero bless kayo ang amahan na tudluas Biblia. Kaya nga naman, ang anak at imanon. Amen? Amen. Ang asawa o ang bana, walay laing mission ang pag-atiman sa mga anak. Tudluan nila sa pulong sa Dios. Unsaon pagtudlo sa mama o papa kung ang papa o mama di po magpatudlos Biblia. Amen? Now, dinihidan, agahan kay tag, pila may imong edad, pangita ako no imong edad dire. Ako adi, anaman ko dapit ani. Pangita Now, sa nahibili ni mong kinabuhi dire, wa kay kalibutan unsay mahitabo nimo. Hello? Kabantay mo sa atong silingan? Nagpatuloy siya. Huwag siya kapalo. Di ba no? Wa gyoy nakabalo bisag usa kung kanus atakwaon. But ipasabot dapat mangandam ta. Kay di gyo na madalag simba ko. Hinuon dunay Ginoong mo proteksyon nato.
Tanawa si David. Si David nga giubanan sa Dios kay naminaw sa Dios. Ingon siya nga, daghan kay kong mga kaaway. Gilibutan si David. Apan ingon si David, giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Salmo 23. Wow! Bisan daghan ang nagdaog-daog ni David, daghan naglutos ni David, daghan nagbugal-bugal ni David, daghan nga buot ni kanang naglagot ni David. Apan si David kanunay nagdahig sa Dios, kanunay nagsimba sa Dios. Grabe no? Salmo 23 bersikulo 1 hangtod sa 6, unom na bersikulo. Si David, mga kaigsuonan, alagad sa Dios, tinunan. Okay. Pag-eskwela para sa langit. Ang tanan may yung pag-eskwela para sa langit. Pag-eskwela para sa langit. Sa dihang mag-eskwela ta, sa una ang mo provide atong mama or papa. Palit kog papel pa, palit kog notebook pa, palit kog bag pa, palit. Ang ginikanan po may sige ra ka palit. Sige ra ka papalit. Diba? Pero sa mga Kristohanon, dapat atong mga ginikanan, katang mga ginikanan pasabto nato atong mga anak. Nak, dili usa ta kapalit. Dili nato tudluag singkang atong mga anak. Ako mo singka man ko. Pero inig kahuman ako nang agbayan ako mga anak. Pasabto nako sila ngano ako silang ikasukan. Hello, napabata? Okay. Dire, ang atong gikinahanglan, maurag yapon ang atong gikinahanglan, di ba sa atong gikinahanglan? Pagkaon. Pagkaon. Tama ba? Unsa pa? Mainom. Unsa pa? Biste. Unya, kini siya mabatunan lamang sa tao kung naay kwarta. Pero dire sa atong pag-eskwela sa Ginoo, kanang tanan pagkaon, biste, mainom, mabatunan nato na kung naatay Dios. Ano man? Kung tinud-anay ka nga magtuon sa Biblia nga mga lagad sa Dios, i-provide lang na niya tanan. Biste, pagkaon, mainom, Pinoy-anan, uban pa. Muna niingon si Jesus, ayaw mo kabalaka. Tanawa rago ng mga langgam. Hello? Tanawa rago ng mga langgam, wala sila mag-ani, wala sila magpugas, pero wala sila mga matay. Nganuman, giatiman sila sa Dios. Sa imong pag-eskwela para langit, unaha ra gyud ang Dios. Di ba kining tanan, ihatag ra sa Dios. Wow! Nagtandem rami si Dong Marvin, dugay na kaayaw siyang nangandoy license, driver license, gihatag sa Dios. Ato pakpakan ko no ang Dios, anak. Wow! Muna nga, ingon siya diha sa Mateo, palihog, 6:33. Palihog, 6:33. Apan labaw sa tanan. Moingon tang labaw sa tanan, wa nay makatupong anak. Kung moingon tang labaw, for example, kani, hay may labaw. Kaninto nga, wa nay makatupong. Wa nay maka-level. Labaw sa tanan, buti pasabot, wa na gyoy makalabaw sa pamaagi sa Dios. Apan labaw sa tanan, unsay giingon, unaha ang Dios. Hello? Mao bitaw ng sa kalendar, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, unsa man? Thursday,
Friday, Saturday. Unsa may unang adlaw sa semana? Sunday. Bisan asang kalendaryo ha, diri sa Pilipinas, ang unang adlaw, Domingo. Kay gusto sa Ginoo sa tibuok adlaw sa imong kinabuhi sa usa ka semana, unahon siya. Amen? Munang bless kaayo ka kung sa tibuok nimong kinabuhi sa matag semana, gisimba nimo siya sa unang adlaw. Amen. Muna nga, salamat tas Ginoo sa buhi pa ta, natudluan ta. Kaya nga naman, hinumdumi ni, unahon gani nimo ang Dios, ang saad niya, bisag unsay inyong gikinahanglan. O sa gingon, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, unahan ninyo ang Dios. Kay ang tanang butang, idugang ra. Pero diris, Domingo, nangguna ka, nangobra, nagpaguna pag yun dire, kay mao lagi, nang hingawat. Pero unsay giingon? Mateo, unsay giingon? At dili ka nang naas panultihon. Naas panultihon. Panultihon Gs 22. Palihog basaha. Panultihon Gs 22. Okay. Ingon ang panultihon Gs 22. Makadato ang panalangin sa Dios. Pangutana, kinsa may panalanginan sa Dios? Hello. Kinsa may panalanginan sa Dios? Ikaw ba nga nagpuyo sa kalibutan, nasayod ka kung kinsay panalanginan sa Dios? Samtang nag-eskwela ka para langit? Kinsa may panalanginan sa Dios? Hinumdumi ang Biblia, nagpakita siya nga, nangingon dito nga, dunay tunglohon, duna po'y panalanginan. Kinsa may tunglohon, kinsa po'y panalanginan. Kung imong basahon tanang kapitulo sa Deuteronomio 28, kanang tibuok 28, kung imo na siyang basahon, gikan sa verse 1, paingon sa verse 13, masiguro na, muna say panalanginan. Ang una gyud diha, kinsa ang panalanginan sa Dios? Ingon siya, bulahan tong mudangop. Mudangop ba na? Ang starting? Okay, ato ko noning ko nun. Deuteronomio 28. Ingon siya, kung tahuron ninyo ang Ginoo, ug tumanon ang tanan niyang mga sugo, duhara. Himan ini ha. Hapit na tamahuman para dili mo kuan. Tahoron. Unsa man ang tahoron? Tahoron. Unsa pa? Tumanon. Dapat, inani ni siya. Dapat sa atong pag-eskwela para langit, but ipasabot, ari ko no day. Muingon ganitang pag-eskwela, dapat sa pagtuon nato sa Biblia, wa tay laing tahoron kundili ang Dios. Wa tay laing tumanon kundili ang Dios. Kung mahitabo nis atong kinabuhi, panalanginan kas Ginoo. Munang niingon ko nga, dili makalabaw ang imong pagpanarbaho kung ikaw na akas Ginoo. Hinumdumi, sa time ni David, daghang mga profesional. Hello. Imagine na, nganong si David dili sa profesional, kay sige ra siyang pamakiro. Ikumpara sa iyang mga igsoong profesional. Soldier good ang mga igsoon ni David. Kisa may nakabasa na. Diba? Soldier. Dunay profesyon ang mga igsoon ni David. Nagtrabaho sa gobyerno. Pero kay gipanalang, pero si David, wa tuod sa mag-eskwela. Apan, naamasay kahadlok sa Dios. Nagtahod man siya, nagtuman masas mga sugo sa Dios. Muna niingon si David,
Wala na ako kalimti ang imong mga balaod, gitipigan ako sa akong kasing-kasing. Pangutana, unsa may naas inyong kasing-kasing? Pagdumot, kasuko? Kanus aman mahitabo ng kasuko pagdumot? Kung naay maghubog. Ay ba no? Be, Daymar, panultihon basahan eh. 20. Uno. Palihog basa. Panultihon 20 bersikulo 1. Para ni sa mama, papa. Okay, balay basa Hamar, basa. Asa man ani ko to? Anarang 20 bersikulo 1. Sige man. Ako na lang naiblo. Ang bino makahimo kanimong sabaan o buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Ala tinuod Diyos. Ala. Magpuyo gani ka diri sa kalibutan Daymar sa imong pagkainahan, sa imong pagkaamahan. Imbes magtuon tag Biblia, ang magtuon gani tag Biblia, tuon gyud tag Biblia, ha? Aron dili ta mahimong buang. Okay? Atong oras dili ra ko mo taas kay naa pa may matud pa na alas 4:27 naman. At least doon na tayo mga nakatunan. Dirita ha? Dirita. Actually, dire, atong mga anak, kita'y nagpa-eskwela, mga ayutas ginulord, panalangin ni kami, tagai may og para panggasto, para pa-enroll, para pangbag, para pangbisti, para pagbalon, Lord. Pero hinumdumi, unaha ang Dios. Ini ka Domingo, simbag yun, ha? Ha? Ang problema, dire sa Sabado, niyarok na. Lango pa inig ka Domingo. Muna inig ka Sabado, kinahanglan relax ta. Ha? Relax ta para maminaw tas pulong sa Dios kanang kuang ka itong nauna, gaan ka itong nauna. Likayan usa ang mga lalis diri sa Sabado, likayan usa ang mga misunderstanding dilo sa naintertinon kay atong i-relax atong nauna para Domingo. Para kamo sayang na sa taon niya mahimo mga partner sa akong asawa kay nagsugod na siya Sunday school sa mga bata atong pagpakan ng Dios, no? O niya nagsugod na sad ko og klase sa music team, sa keyboard og sa gitar. Wa milain namong tuyo samtang naapatas kalibutan ang among tuyo uban sa akong asawa. Makaalagad tag Dios. Kanuman na ay langit. Sa atong pag-eskwela para langit, unaha ang Dios. Unaha ang Dios. Ayaw kalimti sa Domingo. Sunod Domingo, kita-kita gyapon ta ha. Aron tun-an og eskwelahan nato ang Biblia. Manindog ta, unya, muawit ako sa kakanta before ang closing prayer. Maayo ka. Mari usa. Hello. Ikaw deh. Dance with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Let the weak say, I am strong. Let the poor see, I am rich because of
amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe nga among nadunggan, nga imo kaming gihidasi Ginoo nga unahon kanamo. Unahon ka o Dios sa tanang panahon sa among kinabuhi, matag Domingo dili kami malimot nga dunay Dios nga nagulat sa mga pagdaig pagpasalamat nga among ihalad diha kanimo o Dios. Panalangin ni kami nga dili gid kami malimot og pahinumdumi kami kanunay amahan pinaagi sa balang espiritu nga matag Domingo makadungog mis imo mga pulog pagtulunan. I-bless Ginoo nga ang tanan nga mga katawhan nga ni akaron, ang mga amahan, ang mga inahan nga ni akaron, mga kabataan. I declare blessing right now. Dunay mga pabor pinasahi nga moabot kanila, diin ang kalipay kalinaw pag sinabtanay maoy masinatian sa matag usa ka Pinoy-anan. Ug dunay mga panalangin nga pinasahi nga imong giandam alang kanila nga wala gay makakawat makakuha niini ug imo gayong proteksyonan ng ilang pagpuyo uban sa ilang mga anak. I-bless Ginoo og ikaw o Dios magauban, maghatag maayong panglawas og salamat o Dios nga ikaw ang Dios magaprovide sa unsa may mga gikinahanglan gikan sa mga material nga mahin ngadto nas mga financial Ginoo og sa mga physical, emosyonal padayon ka o Dios magabless Ginoo even sa espirituhan nga bahin sa kinabuhi sa matag usa. I declare blessing right now pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus og ugma sa Dios Amahan og paghiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod na usab sa lain na usab nga mga panahon Ginoo, mga adlaw ug hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Ikaw magauban, magapanalipod kanamo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pahibalo usa kinsay mo testimony og halad awit next Sunday. Sumulingkod ta kadiyot niya ang pag announcement di ay kay ang muhalad og kanang special number karong kuan Domingo kay ang family Kabugwas niya ang mo testimony si Ate Marisa niya kuan kanang aduna di ay tay klase sa mga bata kuan mga alauna hantod alas 2 niya nagsugod mi ganina niya sa mga music team alas 10 sa Domingo or akong gikuan kung Saturday ang uban kay trabaho man niya Sunday alas 10 katong mo join kay nagklase si Pastor og kanang organ piano ba nya nindot istanan kung nanay makakaton di sa atong mga pagsimba si pastor mo gitar nya nanay mo piano nya sunod ana drum na pon di ba ihatag ra gina sa Ginoo kung naay willing gitang magkaton para man na sa iyang kahimayaan. Amen. So maora to Niya ato ning ipadayon ha kay sa elementary mo nang daghan kay wala ka graduate kay crash dayon. Daghan po mga tao nga dili ka kasunod sa paghari sa Dios kay daghan kay gikaibgan. Mo na nga ato nang ipadayon unsay mga pamaagi sa Biblia aron makapadayon ta. Kay ingon si Jesus ang magpadayon maoray maluwas. Happy Sunday. Ang Dios magpanalangin. God bless. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes. God bless. I declare blessing right now sa tanan nga mga viewers. God bless. Bye-bye.